Nagpadayon ang problema sa lehitimong magdumala sa Cagayan de Oro City Water District kon COWD. Gani duha ka gingong sila ang matuod nga general manager ang mitungha sa maong buhatan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naglibog na karon ang mga empleyado sa Cagayan de Oro City Water District kon COWD tungod sa paglingkod sa duha ka mga general manager. Sila mao si Interim General Manager Fermin Harales, kinsa gi-extend ang iyang termino sa Local Water Utilities Administration kun LUA ug ang Assistant General Manager for Operations sa COWD nga si Engineer Edna Nahial, kinsa gitudlo matud pa nga Acting General Manager sa Set Aside Board of Directors sa COWD. Gibarugan ni Harales nga siya paghihapon ang magdumala sa COWD ubos sa kamanduan sa LUA. Magpadayon ta paghimo ana, gawas kung naay other orders from LUA. In the meantime that it is extended, we shall serve. Base sa gipagawas nga statement sa Local Water Utilities Administration kun LUA nga wala sila laing giilang nga general manager sa COWD, gawas kang Harales. Apan gisupak kini ni Nahial ug namugos nga siya na ang magdumala sa COWD sugod karong adlaw tungod na humana ang termino ni Harales niadtong Biyernes, Pebrero 28. Wala sad ta maka-receive og implementation order. The said implementation order should be signed by the administrator of LUA. Just like the implementation order the Attorney Salonga signed for Metro Cebu Water District. Samtang nagprotesta sab kining grupo sa mga konsumante sa COWD gawas sa maong buhatan. Ilang giprotestahan ang kalit nga pagsaka sa ilang balay runon sa konsumo sa tubig. Sumala nila nga nagpasaka og singil sa tubig ang COWD nga wala nagpahibalo. Akong anak sige reklamo nga, uy, usap niya ito kurente nga, aw tubig ganong kadako na ba kayo ani? Na, mo inani di ay nga kuhan. Murag isugdan na nila kay, pero wala lang sila naghatag og notice. Walay atong gi-implementar nga increase sa water rates gikan sa pagsugod sa May 29, 2024 hangtod karon. Wala kita gi-implementar. Gitubag sab ni Harales ang Commission on Audit Observation Memorandum nga nadawat sa iyang opisina. Sumala sa opisyal nga wala kunoy irregularidad, apan aduna lay mga dokumento nga kinahanglang isumiter sa buhatan sa COA. Sa karon nagpabiling normal ang operasyon sa Cagayan de Oro City Water District. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.